Ako si Warlito. Ginaingon, samok og lisod ding makaasawa og gwapa og sexy kay dagan ang gusto nga makaangkon niya. Bisag teke na siya. Morning nito boss ang kinabuhi nga. Dili na ko mahimong mahikalimtan. Gikulbaan man ko, Warlito. Nga naman, Bichay. Makauyon ka na ko ang imong parents. Nga nang dili man, ha? Kagwapa ni mo. Nga kanindot ni mo glawas. Sexy kay ka. Ha? Busa, dali na. Busa ka na taas-taas. Oh, okay. Yan, kinigpaabot na sila na to. Ha? Okay. Kisa ko. Kaumot ka. Gakuso ko ni mo. Lami ang gining gawa ko. Oh, uy, si Papa. Nakasugod pa niya po. Dali na mo. Ay! Timing nga di ay. Ma, pa. Mauni si Bichay pa. Ma, ang akong uyab. O, di ba? Tanawan ninyo akong uyab, o. O, di ba? Ito, kaon sa oy. Onya na ng paila-ila. Bichay, ugma sa gabi ba? At sa mo, ha? Birthday ni Papa, ug padtuon ka. Di na ko mabalik sa inyo, Warlito. Ha? Nga naman, sad. Wa man makauyon ang imong mama nako. Si Wagod. Nga nung nakasulot di man kaanan ako, ha? Wa ka makabantay. Gihad to foot ka kung tanaw sa imong inahan. Dayon ang yamid siya. Ingon anak mo gud sa mama, God. Tanang uyab sa iyang mga anak nga lalaki. Maunay iyang gibuhat. Maanad ka anan niya, Basta uy, gilainan ko. Eh, tagdas mamoy. Kay kung makasal na unya taduha, no? Mamahimo na ninyo siyang ugangan. Unsay kasal? Muna mong gisabutan sa mga ginikanan ni Bichay, ma. Mapakasal namin kay secure namin ming duha. Pulos naman namin na trabaho. Kato babayhan ang imong pakaslan, Warlito? Mura man to GRO? Ha? Mama, naato sa bangko magtrabaho si Bichay, ma, Ayag buti ang atong anak. Kinsa may himuon niyang asawa. Sila may magtipon. May paspapa, kay nakasabot pa. Pati asan ni mo mudag comment ni Bichay, ma, Jera! Ano sa to? GRO ko no. O GRO yun? Saba. Grabiya sa danoy. Violent ra kay kag reaction, mader. Nahala, paglain mo ha. Aron makalikay mos gasto. Malain na sa nagunahon no, Maglain mi, aron ma-fail na mo unsay minyo. Anila mo puyo sa ato dong. Ako rin bahala ninyo. Magtinabangay lang ta. Warlito, may kay ni anak ka. Hey, ngano ka? Magulanan ka magnaw. Gigutom ka? Sige, kaon sa... Day, malasa day. Kay? Napil ko sa nataktak. Kay ni-declare mag-bankruptcy ang company. Unsa? Unya? Ay, bayaran man ko nung mi. Unsa gani day, ato lang inegosyo ang madawat na kong bayad, ha? Pag online seller na lang, Bichay. Pag live selling ka, mas labing maayo. Daghang yung mag-mine kay uso man na ron. Online or live selling. Bitaw day sa? Sige. Akong sultian anak si Warlito. viewers! Hello! Please cook share sa atong live, mga madams. Okay. Shout out sa tanang mga nitanaw. Shout out. Atong na kay ako'y basahon, ha? Start nagwapa kay ako'y muunag may nimo. Hello. Pastos ng tawhanay. Di na bagid maklaro angan kay ininsik o Korean o Japanese baka ning pagkasuwat ani niya. Sakyan lang nako. Pasidaghag imay ni. Okay, 75 viewers na ta. Okay, let's start. Kita ko ganiha sa imong pag-live selling.
Daghang mga lalaki ang nagmain nimo ay. Okay ra ka, nga dang bugal-bugal ang ilaha. Mura naman kag nagbaligyas imong dungog, bitchay. Sayop kasi imong gisulti, ma. Wa ko magbaligya sa kong dungog. Dili ko okay sa ilang pagbinastos, pero ngilad man kung mubahos ko. Gani, gidedman na kinako silang tanan. Gidedman akong ilang mga messages, kay ako'y ilang imain ug di lang akong gi-live selling nga karsones ug t-shirts. Tinuod yun ka ha, nga sa bangko ka magtrabaho, dili sa nightclub. Oh, ma. Anong di man ka mugawas din is kwarto? Tungan tagpanihapon ba? Busog ko. Wa man kuno ka mukaon, matupan ni Papa. Warlito, hangtod sa hangtod ba tamutipon din sa imong ginikanan? Kung mauna, way kalinaw ang atong kami niyoon. Grabe makasultig sakit ang imong inahan din ako. Oh. Nagtinarong ko pero himuon ko niyang demonya diha nimo. Sa muka ba yan eh? Nala, mangita tag kabalinan. Kay gubot pas lukot ng kinabuya. Sakto ang desisyon ngayon mag-ihimo, Bichay. Gusto ko peace of mind, Warlito. Karon nga, nilhay na tagbay, matunay na kinang atong pagpuyo. Okay. Ang nakauna sa akong screen kay si Claudine. Okay, Claudine, yours. O ang second minor si Roger More. Ay, sorry, Jer. Next time, ha? Okay, shout out. Shout out ni Rafaelita Alga, Jenny Manares, Harlin Cañete, Sheila May Aranyas, Miguel Manto, Harvey Iborda. Gikan din sila sa CTU Barili mga intern. Oy, thank you. Thank you. Hi, ninyong tanan. Okay, may nadayon mo. Okay. Murag mo pahuway ng tindira, ha? Next time na lang mo mine. Moto'y last item na to. Daghang kay salamat ninyo, ha? Nya, magbiling ko. Nya, paliyog ko, please. Be responsible, mga lalabs na kong minors. Ha? Magbiling ko taod-taod. Bye. Salamat. Mwah! Kapuya. Sakit sa mata ug kamot. Asas buko-buko. Pero sulit ang kakapoy kay nahurot og kamayin ang tanan. Oy. Kinsa man? Hala, asa na yung message? Dili niya kuhaon ang tanan niyang items nga na mine kung dili may magkita sa personal. Kinuo ko. Kuyawan ko iniyang style da. Tingalik pinuangan ko ining tawhana. Okay na, madam. Nisugot siya nga makikita sa personal. Okay, Bulantoy. Kung magkita na ganit mong duha ni Betchay, dad-a siya sa mingaw nga dapit og lugusa. Nakasabot ka, Ang bayad, inikahuman na lang sa imong paglugos sa akong umaga. Mauni ang dapit na giingon sa akong minor. Ay. Asa ka ni si... May intuman ka sa tanan, Ma'am Bichay. Kadaghan ko ninyo. Oh. Usa pa! Nga naman na! Buhay ko ninyo! Buhay ko ninyo pa! Nga naman na! Buhay ko! Ay, naman ang kisakyan ni Bichay. Wala na makakita. Kung malugosan ganing akong asawa pa, di na ako mapasaylos, Mama. Yes. Igo na lagi. Igo na. Ay, kita ka? Igo ka sa lamig kay complete package ka, Bichay. Guwapa, puti, ug siksig lawas. Igo na sad. Igo na sad. Igo na sad.
tingog ka to ni Bitchay pa. Dito ang dapit, anak! Tara, magdalita! Basta na! Kaduha yun, kaduha. Putas ang buhata. Gamit kayo Japanese tingso na. Di ba jowa mo ninyo sa pag-rape na to niya, ha? Ano matagal kitang bayad siyang ugangan? Ugangan! Carlito! Magbayad mong mahal sa inyong pag-rape sa kong asawa. Madugta mong tanan sa prisuhan. Sir. Misaan ni sir. Igor nito masugo sa imong nahan. Usa? Kinuo ko! Ano kayo mo maniningi mong inahanwal nito? Ano man ang taon? Giapil na ako sa pagpapriso si mama. Mahalag ako pa siyang inahan. Nakasaasad siya. Sakit kayo ang gidangatan ni Bitchay. Kay gitabangan siya glugo sa tulo ka mga lalaki. Hangtod karon, natulala pa si Bitchay tungod sa nitabo niya. Bago makasama ang kaagi ni Warlito, dinhining tulumanon. What's the style? Natulala style.